Nasaan ba siya ngayon? Yun ang tanong natin, nasaan ngayon ang Vice President? Madam Vice President, bumabaha na. Nagagalit na ang Diyos. Pati ang taong gumagastos tayo ng milyon-milyong buwis dito na binibigay ng mga Pilipino. Oh, humarap ka na. Humarap ka na para matapos na ito. Naunsa naman may galas bini abante. Kana na ang pwede ba pangitaon ng Vice Presidente ning baha ba? Pero wa man gid sa maka-mention Marcos. Wa gid sa ka-mention may galas taga DPWH. Hain man nasaan ngayon ang mali-malitang kwarta? Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. To the point. Naguna sa ato mga iskutanan karon nga buntaga mga kaigsunan, ang tropical depression nga si Nining mas nipaspas karon samtang nag-irog sa kadagatan sa Eastern Taiwan. Straight to the point. Kasamtangan kining nahimutang sa 390 kilometros amihanan sa Itbayat, Batanes. Straight to the point. Southwest monsoon o habagat maoy nakaapekto karon sa dakong bahin sa Luzon, ingon man sa Visayas ug sa Mindanao. Straight to the point. Katalig pagtagad robutaga mga higala. Kay subay ni ini ang Malacañang ni mando sa mga buhatan sa gobyerno nga mopatuman og alternative work arrangements dito sa National Capital Region og 17 ka mga lawigan tungod sa padayon nga pag-uwan epekto sa habagat. Straight to the point. Habagat pa lang gani mga higala porbida, ha? Dako ng problema mga sukit tigpaminaw sa grabe nga mga pagbaha. Straight to the Katalig point. pagtagad robutagas to pag-uwan usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Samtang sa pikas bahin, naon sa ba sa anti-clear mga kaigalaan, nangiyang gibasol kini mahino mga magtutudlo. Nasuko niya may gala mga magtutudlo ngano man taon kalayo ra nang kalakihan ngano magtutudlo mayroon imong gibasol. Explicar sa anti-clear mga kaigalaan sa iyang unang pamahayag pero sa iyang eksplikasyon wa gyapon ngayop apology. Tingala ko no si anti-clear ngano kuno nga nganong unsa may lang kasuka. Na-misunderstood lang kuno siya. Atong isgutan ro butagas to manuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to And the of point. course may kala mga updates labot sa impeachment pakiglan datay mga anggulo nga para to ma-take up labot sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Kiniguban pang mga isgutanan yung mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now atong tagag pagtagad mga higala, atong balikan ning atong mga isgutanan robotaga. Unya, na trauma na mga higala ning mga bata, ang mga teachers may gala apil og ka-trauma ining kalakiha. Kay kini ba atong mga teachers na ning kamot pud sa mga higala nga kini mga bata nga makakaton mga sukitig paminaw gitudloan nila sakto na sa eskwelahan. Unya daghang mga factors ron may gala labi na kining internet nga medyo ang mga hasta mga teachers may ganang kalisod na ganyan di lalim sa mga teachers sad sa pagkakaroon, no? So mangitag pa maagi ang gobyerno nga matabangan kining mga teachers, matabangan mahigala mga ginikanan, ila ba kang sabutan mahigala bisa kining online games day kin nga kining mag kana bitaw magpinatyanay diha. Paminaw nako, estudyuhan siguro na asa man ipadayon ta ba ning inaning klase sa game o di na. Kay do na may mga countries nga gibahan nila na may inana. Kana mga Counter-Strike o kini mahigalang mga games nga mga Roblox. Nga kana bitaw ikaw maoy murag nagdakag pusil nga mupatay ka diha. So, kana estudyuhan ng mga dapita. Suportahan mahigala ang kuna, ang government mohimog pamaagi. Ang atong Senado na busy pa man sa impeachments pagkakaron. Nangita sa pamaagi unsaon nga suportahan ning mga problema haron nga masudyuhan og malikay mahigala nga dunay mga insidente nga susama ani.
straight to the point. Si Auntie Claire mga higala lahi po iyang pamahayag. Muna nga mga teachers medyo naiubos niya mga sukitig paminaw. Kay iya mahinong giingnan nga doon mga teachers nga way mga mudo. Lagi talay kito katawa mahigala. Be atong paminaw tong pamahayag ni Auntie Claire kasamang names be. Sige ko no dong, asaman to dong. Kani. Mismo ang ibang mga guro ay lumalabag sa ganitong klase ng moralidad. Sila minsan ay nagtuturo sa kanilang mga estudyante kung papaano maging walang modo, lalo-lalo na sa mga nakakatanda or sa mga ibang tao. Panahon na po, hindi lamang po ang gobyerno, na po tayo, especially pag nasa school. Kayo po ang magsilbing pangalawang guro sa ating mga kabataan. At Mano niya pamahayag nga mga teachers may gala nga unsa man ning kalakiha. Miingom hinon nga di mga teachers nga walay mga mudo, awa ko ni mga batas. Sabi kasuko ng Auntie Claire sa mga teachers. Lagi tayo katawa mga sukitig paminaw, no? Pagka sunod ugma mahigala, gipangutana siya kay nadaghan na ubos niya. Wa gyapon mga ipasaylo, ha? Ipalusot lang gyapon istorya mga sukitig paminaw. Bebe, ato balikan ba sa may kwan. Kanang walang mudo dai but pasabot yung mga batasan. Wa ko ni mudo. Bebe, ato balikan ko no names. mga nakakatanda o Sige daw. mismo ang ibang mga guro ay lumalabag sa ganitong klase ng moralidad. Sila minsan ay nagtuturo sa kanilang mga estudyante kung papaano maging walang modo, lalo-lalo na sa mga nakakatanda or sa mga ibang tao. Panahon na po, hindi lamang po ang gobyerno, na po tayo, especially pag nasa school. Kayo po ang magsilbing pangalawang guro sa ating mga kabataan. At Asa man nga kuha nila nga na yung mga teacher walang mga way mudo. Baka ni mo simang na iya pamahayag mahigala. Ikaw ang reaction sa mga reporters unsa may unsa may statement sa palas ron tungod ini hitabo sa Buanga. Mga teachers may nagi kan ni uban way mga mudo. Dura siya kasuko sa mga teachers. Kapoy ba yan ang mga maestra tudlo sa mga estudyante? Kanya pagkahuman na mao pa niya ikastorya mga sugid paminaw. Isa ka to mga teachers sa Ateneo de Zamboanga. Pwede sa nang lubata inday oy. Yan lubata ng mga teachers. Problema ni mahigala sa mga eskwelahan. Relatable nga problema sa mga estudyante mga teachers. Sumaminaw gyud sa kay statement sa Malacañang, no? Importante kaya ni mas sumaminaw tag statement sa Malacañang. So ang statement mahigala miingon manon na ibang mga teachers way mga mood. Balik ako no names eh. Gamay names. Sige ko nung. mismo ang ibang mga guro ay lumalabag sa ganitong klase ng moralidad. Sila minsan ay nagtuturo sa kanilang mga estudyante kung papaano maging walang modo, lalo-lalo na sa mga ibang tao. Panahon na po, hindi lamang po ang gobyerno, na po tayo, especially pag nasa school. Kayo po ang magsilbing pangalawang guro sa ating mga kabataan. At Okay, so mo na yung unang pamahayag. Nya pagkahuman, pagkaugma, gikuhan sa reaction ng reporters, ang daghay na suko maestra ni mo, Auntie Claire. In-explain po siya, pag-explain po niya, wag po, palusot. Kaya ito paminahon dong, ito pagkaugma na. Asa man ito gahapon. Kanay. Sige ko na be. Ito paminahon, mahigala, gamay lang. yung nangyari. So no apologies, Yusek. Ivan, hindi tayo pwede ditong magkaroon ng sorry for the word. Ayoko magkaroon ng additional na pang-iintriga dito. Dahil muli gusto kong linawin, naiintindihan ko po kung saan nanggagaling yung mga guro at wala po tayong sinabi
na sila ang dapat sisihin. Ipinapakita lamang po natin kung gaano kalaki yung kanilang role bilang pangalawang magulang sa ating mga kabataan. So ngayon, ipinakita ko kung bakit yun yung nasabi natin dahil totoo naman na mayroong mga guro na hindi nagsilbing maganda or modelo sa ating mga kabataan. Kaya hinihimo ko po ang ating mga kagalang-galang na guro na magtulong-tulungan po tayo kung meron din po kayo nakikita mga ganitong klase mga nangyayari sa kapwa nyo guro. Paalalahanan po natin na kayo po ay tinitingala bilang tagapagturo na magandang kaugalian sa ating mga kabataan. Sorry, Yusek, I did not mean to create intrigue, pang-iintriga as you might be implying. Ang sa isip ko lang ho kasi ngayon, what if after listening to your explanation, yung mga guro na nasaktan, ganun pa rin po ang kanilang pakiramdam? Iniisip ko, saan ba dapat nasabihin kong mali ako? Sa ngayon po, saan iniisip ko dahil maliwanag yung aking pagkakasabi. Nagkaroon lang na maling konteksto no sinabi ng ACT Party List or ACT Teachers na sinisisi ko ang mga guro. Wala po akong sinabi na sila ang may kasalanan. Kahit ulit-ulitin po nila yung ating sinabi, yan po ay pagpapaalala lamang na sila po ay mga iginagalang na guro na maghuhubog ng tamang kaugalian sa ating mga kabataan. So, siguro po ang dapat na magbigay ng paumanhin ay yung bigay ng maling konteksto sa ating sinabi. Dahil marami ang sasabi na walang guro na nagturo ng mali. Ipinakita ko po sa inyo ngayon. Wag yun mag-apologize, Auntie Claire. Iya pang i-justify hinoonday, ha? So, no apology, ha? Kaya mga teachers may gala, hasta ang ACT, ang ACT Party List, ni-react sila. O ang mga teachers may gala nga nang react sa iyang pamahayag ni Auntie Claire, ha? Pag gahapon mga sukitig paminaw, morto yung sulti, nga kwan. Be ato ko na ibalik gamay dong be. So no apologies. Ingon reporter why apology why pasaylo mga pagpangay pasaylo. Wa gyud. Ang mga teachers karon mahigala sensitive sila kayo ba? Para mga estudyante sensitive kayo kay sila magud ila mo Department of Education Si Angara mahigala iyan ni mga higalang call, no? Si Marcos makagalaan isip presidente, si Angara isip iyang alter ego, nga mao'y sekretary sa DepEd, ilan ni karon? Muna nga ang tanan mahigalang naa sa DepEd, medyo relatable kay nila. Kini hitabo og ang tanan ginikanan ron gabi ka kuning isyuha oy. Maginikanan doon ay mga anak na sa eskwelahan. So mga teachers maminaw gyud ko sa kay pamahayag sa Malacañang ha. Kay doon ay statement ang Malacañang, maminaw taon sa kay sulti sa Malacañang ron. Sus pag sulti pas Malacañang mahigalang ni ay mga teachers walang modo. Pag sulti pagkagahapon kay doon na mahigalay press conference nga daghan ay ubos nimo. Wa gyud say. Iya pang i-justify hinoonday nga tinuod masad nga naagi mga way modo. Wa na lang niya bawian na lang day ba? Ay na lang nagisguti ko mga na lang tagwa na lang. Mura ni si Auntie Claire mahigala kuan, Lahi man kay ang issue ba nya murag simang na niya issue ba kanina batak din ano? Ay, compare ko ang iyang unang pamahayag dong. Mubo naman ito yung unang pamahayag. Atong following day, kay kagahapon, unsa man kagahapon, Miyerkules. Okay. Ang kato pagka Martes mo ito preskon. Minaw tag usay iyang pamahayag sa Malacañang. Kanyo, pag Martes niya, kagahapon, Miyerkules. Sige, Martes sabi, balik gamay. Okay, sige dong. Sila minsan ay nagtuturo sa kanilang mga estudyante kung papaano mismo ang ibang mga guro
ay lumalabag sa ganitong klase ng moralidad. Sila minsan ay nagtuturo sa kanilang mga estudyante kung papaano maging walang modo, lalo-lalo na sa mga nakakatanda or sa mga ibang tao. Panahon na po, hindi lamang po ang gobyerno, lahat po tayo, especially pag nasa school. Kayo po ang magsilbing pangalawang guro sa ating mga kabataan. At Okay, mao na siya ang Martes. Aritas Miyerkules doon. Kay Martes mo doon, walang mudo. Pwede na pagka Miyerkules sa daghan na suko ni mga maestra. Murag na hiubo sila sa usulti nimo. Pwede ito moingon siya dahil nga kanang mga ila kong dispensa sa kato mga nasakitan sa akong pamahayag kay basin og na-misunderstood nila. So kana lang. Sumura ba og kuan ba? Ang iyari tiwasan pa hinon niya mahiga. Hey, ibalik ko doon Nimswe, kini Nims. Sige ko doon. Mo na gahapon. yung nangyari. So no apologies, Yusek. Ivan, hindi tayo pwede ritong magkaroon ng, sorry for the word. Ayoko magkaroon ng additional na pang-iintriga dito. Dahil, muli, gusto kong linawin, naiintindihan ko po kung saan nanggagaling yung mga guro, at wala po tayong sinabi na sila ang dapat sisihin. Ipinapakita lamang po natin kung gaano kalaki yung kanilang role bilang pangalawang magulang sa ating mga kabataan. So ngayon, ipinakita ko kung bakit yun yung nasabi natin dahil totoo naman na mayroong mga guro na hindi nagsilbing maganda. Kaya hindi Pause. po ang ating mga kagalanggan. Imbes kayo mga dahil totoo naman. Why apologize dahil totoo naman na may mga guro. Alam mo gamay na lang taday ba may pinangayo na sa dispensa na yun. Explain ba siya niya dahil totoo naman iya justify ito niya sulti permiro. Pero standby may gala ato na padayon niya tao da standby na usa sa RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon mga sukitig paminaw. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now, kini ni ang balik ta mahigala sa kwan kay si dito sa kauluhan. Doon na interview na tuod si Sara Duterte sa atong mga reporters pag bisita niya sa Zamboanga ato nang i-connect sa atong isgutanan ron. Kaya una si Congressman Benny Abante. Manila Congressman Benny Abante. Pastor din na siya indekin. Unya actually karon nga eleksyon napildi na siya. Na teknikal ang iyang kontra, pildi ka sa buto ha. Pero ni himo sa petition mga kagalaan ngadto Supreme Court kay niya kunong kontra dunay kakulian mga kagalaan sa citizenship. Straight to the point. Nakabalik yung lingkod. Iyang gipa-disqualify ang iyang kontra. Pero umingon ka og kabubuton sa mga tao, di na gyud siya mo igipili sa mga tao. Pero askang kasabaan na lang gyud kaayo. Ang ato mga higala, namatay freedom of expression. Don't get me wrong ha. Okay naman na musaba ka pero kanang doon na po'y punto ba? Dili kay kanang bitaw ang imong isimang ang imong pagka mga pamahayag diha nya pastor kaingon ko din kahimo din pastor gid ani ngani no. Ako mga nailhan sa mga pastor mga buutan man. Kani mga pare, mga pastor, ako mga kaila, mga tarong, mga buutan. Kaya na ako mga amigo pare, mari sa Cebu, mabisita na ko dito sa istasyon. Natay mga pastor kong amigo, mari po mga higala sa itong istasyon. No? At mga welcome. Mga tarong, mga buutan. Kino sa Abante mo naglahi. Lahi man ang iyang tuno. Ako paminawan ha, karotong taon. Standby human lamang sa pipila ka mga mahinundanong pahinumdum. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Now, atong balik-balikan, may gala si Manila Congressman Benny Abante, mga sukid tig paminaw.
labot ining iyang pamahayag kay kanigong Manila mga higala gumikan ining mga tropical depression ron o gumikan ining southwest monsoon indiken habagat bidadaghan ng mga ereyang gipambahaan. So pagbaha na mga higala ang mga tao nangita na mga kahigalaan sa flood control investigation. Kay mali-malitang kwarta man. Trilyon mga higala ang gasto sa flood control allocation unya unsa mang hitabuan ni ron nga perti mang bahaa ang mga tao astang simbahan nagmisa in taon ang pare perti in taon mga higalang basaa sa sutana. Straight to the point. Unya karon mga higala dito sa Luzon area, no? Pampanga sa kay Luzon area grabe, gibahan. Si Congressman Bini Abante, Manila Congressman, may pahayag mga higala labot ining mga tao nga nangita na mahigala sa flood control investigation. Mo nagiingon lagi, lisod lagi i-move on anang flood control issue kay ang kinaiyahan ang Ginoo maoy mo pahimangno sa mga tao ug malimot ang mga tao pahimangnoan tas kinaiyahan. So kinsa may mabasol ining baha? Kini mga higalang kwarta sa katawhan. Buhi sa katawhan. Gigahin mga higala alang anang pagsulbad untra. Nining problema sa baha. Nga maadto sila mahigala sa ato mga suba, palawman ato mga suba, butangan mahigalag mga flood control nga mga projects. Basta walay anomalya, okay ra gyud unta. Pero saon ta man nga wa man mo abot dito mga higala sa angay maabdan nga proyekto. Tuaman mahigalas malita na butang ang kwarta. Straight to the point. Nya karon ang gibasol mahigala ni Bini Abante lahi man mga sukit paminaw. Nya ato paminawon mahigala kini iyang pamahayag. Asa man to dong, bay kani. Nagpa-preskon si Bini Abante nya mo ni iyang sulti. Bishop, no? Mukhang pati ang Diyos nagagalit na rito. Inaalaw niya na yung baha eh. Baha na sa buong Luzon. Anong ginagawa ng ating Vice President? Just imagine meron tayong impeachment court dito. Dapat umaharap siya. Saan siya? Nasaan siya ngayon? Gusto kong tanungin, nasaan ba siya ngayon? Meron akong nakita. Sumasayaw pa siya. Nasaan ba siya ngayon? Yun ang tanong natin, nasaan ngayon ang Vice President? Posa dong. Madam, Nasaan ngayon to? To sa Buanga. Naunsa naman ni Megalas Bini Abante. Kana na ang pwede ba pangitaon ng Vice Presidente ning baha ba? Pero wa man gid sa maka-mention Marcos. Wa gid sa ka-mention Megalas taga DPWH. Hain man nasaan ngayon ang mali-malitang kwarta? Aligre mga sukit tig paminaw. Mura man natakdan ni Auntie Claire ning matawhana. Sa may labot ni Sara anang baha dinha nga wa man dili man na under control ni ang kwartas gobyerno. Moingon si Bini Abante, Sara po iniingon kini Sara spare tire ni. Mo na nga kanang Office of the Vice President angay kuha ag budget. So kana si Vice President Sara Duterte, wa na mga intelligence funds, mga sugiti paminaw confidential funds. Sukad sa 2023 third quarter sugod wa na. Nya di na po sa DepEd secretary. So practically kanang budget sa Office of the Vice President kana lagi na sweldo sa mga staff. Sweldo sa mga staff because under the Constitution naa man gid ang Office of the Vice President. So doon na mga staff nga naa. Mo na lang nay budget. So walay budget ang Office of the Vice President. Wa say labot mahigala sa budgeting das gobyerno wa. Spare tire lagi siya. Kisa man nag-ingon si Bini Abante ingon sa spare tire na busak kuha ag budget. Nya karon og bubaha sa Manila nga spare tire man kamoy pangitaon. Nangita sa may Sara Duterte ato paminawon tong karon taodong names iandam tong katotong interview ni Sara gahapon. Kay kanana ang gipangita man sa to asang Buanga Sara oy nibisita may gala sa mga ospital. Yang gibisita to mga nangamatay dito, kato namatyan mga higala nga kwan. Unya to nag-ibisigar sad mahigala ang Office of the Vice President ug apil. Nagsusi sa ditong apil. Pero to nibisita sa mga injured
sa hospital si Vice President Sara. Na kining pagbaha sa Manila, sakto na iyang primerong giingon nga pati ang Dios na gagalit na tungod sa baha. So ato pagitaon tong anomalya sa baha. Kisa may pangitaan to sa anomalya sa baha nga may man og ang Office of the Vice President na ay hold and napita nga man ay labot. Tawanan sa mga higala na iyang pamahayag. Sige dong, rewind dong. Tawa, sige. Kaingon ko nga, ako mga amigong pastor, mga maayo man, pero kini, lahi po ng iya, no? O okay naman ang pagitaan, Sara, pero lahi nga, kini issue ha, o man yung pagitaan lagi sa Marcos. Issue for issue lang, ha? Saya ito paminahon, sabihin ni Abante, balikan to. Bishop, no? Mukhang pati ang Diyos nagagalit na rito. Inaalaw niya na yung baha eh. Baha na sa buong Luzon. Anong ginagawa ng ating Vice President? Napupunta sa iba't ibang bansa. Just imagine meron tayong impeachment court dito. Dapat humarap siya. Saan siya? Nasaan siya ngayon? Gusto kong tanungin, nasaan ba siya ngayon? Meron akong nakita na video. Sumasayaw pa siya eh. Nasaan ba siya ngayon? Yun ang tanong natin, nasaan ngayon ang Vice President? Madam Vice President, bumabaha na. Nagagalit na ang Diyos. Pati ang taong ginagastos tayo ng milyon-milyong buwis dito na binibigay ng mga Pilipino. Humarap ka na. Humarap ka na para matapos na ito. Okay, ato patubagon, mahigala ang Vice Presidente nga tuwa sa Buanga, kay ipangita sa mahigala ni Bini Abante. Ang interview sa ni VP Sara dong, ato paminahon ko no dong, gahapong adlaw mga kagalaan dito sa Buanga. Nanat to sa atong kwan. Ara, sige ko no dong, ato paminahon ko no. Okay, kene. Hindi pwedeng tumatagal yung proseso natin na nag-iisip yung mga tao na ano ba, totoo bang may ginawang masama, hindi ba totoo yung mga akusasyon. So dapat mabilis yung proseso kasi nga, di ba, sa ating constitution, nandyan yung speedy administration of justice. Nanisumpay dong, nanisumpay. Hindi pwedeng tumatagal yung proseso natin. Pos. Nag-iisip yung mga tao na Pos. totoo ba. Nanisay sumpay katubang kuan day, katubang iyang tubag sa impeachment ba? Nga represented man sa by his lawyers, by her lawyers, no? Sige. Kay ipadali niya impeachment, no? Nato usa katong kuan nga wala man ingon nga awa sa mo atubang ani kay represented man sa by lawyers. Kini mga higalang kang Bini Abante kung ato lang tan-aw ba intellectual honesty sige po ning iya. Og sagol pa okya ba? Makunsa mang Vice President dito mahigala naman siya mga abogado di pa mapapun iyang time. Muna kung gingon ang impeachment sa una ni Irap, wa mo tambong si Irap eh. Allowed ba to? Yes, allowed. Iman minister nga ang respondent na kada adlaw. Unya kang nang respondent kung imong i-present or dili ang mga abogado of course kasabot ana kining ang masa ba moy wasa kasabot sa proseso ato ipasabot nya kanang person subject for impeachment ang respondent of an impeachment case walay requirement nga motunga gyud ka dito. In fact kung i-present ka dito sa impeachment court, that is an option of the defense counsel kung i-present ba ka or dili. Para maklaro na to mga sugid tig paminaw. So kini pa okay ba nga tanawa bisan og di impeachment dili di gid mo atubang sa impeachment ana. Manang nitubag si VP Sara nga ganina to sa RMN Manila no. O nya karon ato ibalik may galabi. Ya kay apil nito ana sa Buanga Sara na interview. Sige nanala dong. Okay, atong paminawan mga sugid tig paminaw. Kininya. Totoo yun kasi fully represented ako noong ating defense team at sufficient yun na meron kang mga abogado doon na nagpa-participate doon sa process. Hindi po
Totoo Sige, yun, kana. kasi fully represented ako nung ating defense team at sufficient yun na meron kang mga abogado doon na nagpa-participate doon sa process. Okay, so mo ni tubag ni Kwan. Gipangutana siya labot sa pamahayag ni Benny Abante nga ngano di ka matubang didto sa impeachment court, gipangita ka ngano nga imong giisnab ang impeachment court, mo na ang pangutana mga sugiti paminaw. Ang tubag ni Sara dili tinuod na nga iyang gi-isnab ang impeachment court kay fully represented man siya by her counsel. Ang impeachment magud mga higala, kini magud mga kaigsunan mao gani ang ibalik-balik nga matawag na to, prangka pag-istorya, papaukya ba? Nga tuan na, di ay impeachment diri, di gud matubang ang vice-presidente. Di gud matubang. So ilang impalutaw, kay di matubang na, hadlok na mo atubang. Mahimo man na mahigalang wa matubang, represented by the council, kaya raman nila. Kani-ganing gipatubang mahigala, mga bata pa mga nga mga abogado. So ato nga explain og balik nga kini si Vice President Sara Duterte nga mao mga higalay respondent ining impeachment case, walay rules diha sa impeachment trial nga gikinahanglan nga ang respondent nga impeachable official mo tambong sa impeachment trial wa. Straight to the point. Kay ang usa ka impeachable official like Sara, mas importante man niya nga mo suroy siya sa mga tao, makigalubilo sa mga tao kung sa mga appeal sa dito sa impeachment, mahigala nga usa may nahimo ang pag-present lang daan o usa ka witness, direct examination para daan duha ka adlaw na magasto. Sulangan sa oras. So option ka na sa impeachable official nga kiha og impeachment, mutambong ba siya o dili? Fully represented man siya by her lawyers. So no need. Ang impeachment magumigala, ang proseso inani maguna. Ang usa ka impeachable official nga pasakag impeachment, inigsugod sa impeachment trial, kinahanglan nga naa siya mga higalay representative nga naa, mahimo nga siya mutunga pwede at her option, or ang iyang mga abogado mao'y mutunga mo represent niya. Munay rules may gala sa impeachment. Not necessarily nga ang usa ka impeachable official nga moadto gyud. Kay kini man gud mahigala, mahimo bang mao gini kanunay gipaukyab kanunay nga wa man haman siya. Asa man siya? Nga di man siya mutunga. Asa man si Vice President Sara Duterte? Kana mga kaigalaan, nagtuo sila nga mga tao ba mga tao bitaw no nga di man sa mutunga ana. Pero mga tao kay labi na social media, nya kini atong komentaryo sad mahigala mo katap sa ning ari Tarot Pilbanyok maminaw bay kay day mga legal points nga klaro ba. Kay kita magod natay knowledge mahigala sa balao di nato gamiton nga ang mga tao di sa kasabot na noon. Ang ako abogado kumin ko nga bitaw si Sara nga di man sa mutunga kinahanglan mutunga. I am not honest to myself and I am not honest to the public. Ako na ko'y microphone diri, musulti ko sinod nga, pwede nga dili mo tunga ang impeachable official. Muna'y kamatuoran. O muna nga, sakit na nga kamatuoran alang sa uban nga masakitan, wa ko'y mahimo. Kaya ako di ko mo hunong sa pagsultis kamatuoran. At ipadayon pag hisgot nyo naman lamang sa pipila kapahinomdom. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Pabitan na kaingon ko, mahigala na, day pastor sa gayon ana, no? Unless o wa kibaw pos Benny Abante gyud sa role sa kwan. Pero di mo kumutuo sa kibaw day. Kini niya intellectual dishonesty gyud niya. Nga kawawa naman yung mga staff mo, asa naman ka? Ang mga staff mo ang imong gikuan diha, ay man ka kinahanglan ka mutunga. Nasaan ang vice presidente? Na ay impeachment kuno na. Kadadto pa na mga higala nga pamahayag sa didto pa Squadcom nga level mga kagalaan niya ang mga staff sa vice presidente nganong maoy gipaon, nganong mao kuno gi pasagdan lang niya, nganong di man siya mo atubang. Ngana ba? Ang rules man gud sa impeachment mahigala, kadto
itong usa ka impeachable official nga pasakaag kaso, mahimo nga motunga siya sa impeachment proceedings nga siya nagatubang or ang iyang abogado maoy mo tunga para niya. Mo na rules niya mga sugid tigpaminaw. Mo na nga akong example, kaya to ba klaro ba lang para makahibaw ang mga tao, lisod magkay imong i-mislead ang mga tao, lisod sa nagkaayo. Ang masa mga sugid tigpaminaw. Mo na nga ang masa makaigalaan, di na to mabasol sila og ganahan sila maminaw des DYHP des tong programa kay magaided man sila klaro, ha? Parilantang Attorney Rolfil Banyo kay klaro ning istorya diri. Kay lisod man kayo umuingon ko ninyo, bitaw ang Vice Presidente, unsa man na siya di man sa mutunga. Muro di na ko kaya nga akong inyon akong kugalingon oy. Usa ka na kamatang sa pagpamakat. Straight to the point. Nga kinahanglan gyud nga mutunga ang Vice Presidente og musulti ang mga musulti ana no. Nga wa kay baw. Mada na lang kay o makaibaw. Pero umusulti anak nga nakaibaw, intellectual dishonesty na. Straight to the point. Nadili ko mo apil anak kay nalabtas kahanginan. Nakahibaw ka pero nagpa guryo-guryo ka. Kung gamito nila ilang knowledge kay daghamay magpatuo mga bright ro mga panahon na. Nya mo apil og ingon mahigala nga dali naman ta makadetect pag mingon ng tao mga kaigalaan nga dapat matumang gyud siya. Ano mo lakaw-lakaw man siya na may impeachment. Tanaw na to mahigala una si Bini Abante kaybaw ba si anak nga rules or wa? Imposible magwa sa kaybaw. Ano makayon ka nga pwede din pastor makak no? In public mga sukit paminaw kay sa ako mga pastor nga kaila. Inoon kaniyang naong ni Bini Abante dili pagpanaway ba medyo dili na kayo sa parehas ng mga pastor kung kaila mo bag huli bitaw day. Akala bang murag mo magnet ba ka ba? Do na ba ikaw ba? Para mga pare, naman tayo mga pare ang kaila nga mga huli ba? Napoy uban mo dili hulihon. Mausa sa mga pastor ng mga huli po mga naong napoy uban dili. Kaya kana sa Abante, tanawa. Di pa kung saba, tanawa sa may tanawon mo sa naong ni Bini Abante. Huli or dili huli. Lagi talaga katawa-katawa mga sukid ng paminaw. Kay laliman ka ng imog ipamugos nga mutunga si Sara unya ang paminaw pa sa mga tao ang masa mga kaigalaan nga nanginahanglan sa guidance ba nato. O ikaw gitagaan kas Ginoo og taas-taas nga kinaadman imo nang gamiton pag tabang ba sa uban nga mapatinaw nimo ang balaod. Makibaw po sila. Dili kay imo silang i-mislead. Ha? Di mo kumutuo nga kini si Bini Abante inosente ni. Gawas kong kanabang sa dapat matubang kay mo na inosente kay sa daywa sa kibaw ba. May bawal man nimo taon po duwa kay baw. Para Irwin Tulfo ba paisog-isog nya di mao. Koreksyon na niya sa ni Alan Peter Cayetano. Sa tingin yun nga, ang trabaho ng impeachment court ay pag-prosecute at ang Imo na lang mapasaylo gamay wagi sa kibaw. Kanawang inosente gyud taon po siya ba. Ya pagpaisog-isog ra ba? Imo na lang sang sabton mga sukit tigpaminaw. Pero kana nagkibaw ka, sama ining Pastor Abante, Congressman Abante. Dili ni abogado, pwede nito magkaingon ta ba nga. Di mo abogado ni sa basag wa sa kibaw, pero congressman man siya day. Ha? Unya, kasabot man sa mga higala unsay tinuod gyud na. Nga kana mga higalang Vice Presidente or bisan kinsa nga impeachable officials, once do na impeachment case batok kanang usa ka impeachable official, dili siya require nga mutunga atol sa impeachment proceedings. Ang importante nga do na sa abogado nga mutunga para niya mo represent niya dito sa impeachment court. Mo na importante. Straight to the point. Mabitar pagsugod pa lang bitaw mahigala sugod. Paukya man to pagsugod katong nga Jervelo Istro nga patungahon gyud mahigalas VP Sara. Basahan mahigalas articles of impeachment. Nihatag og ruling si Chis Escudero. Wow, basta Chis mahigalang abogado siya niya. Mga magdi sa mosulti pos tinuod sa dili na mo kuan ruling. Ha? Kay dili man ni arraignment din ni.
Di man ni parehas criminal case, sui generis man ng impeachment. Wala ni appeals procedure nga doon arraignment nga patungahon nimo ang respondent imo gyud. Kini ang basahan may sa information, pangutanon guilty ba or not guilty. Doon na ruling si Senator Chis Escudero ang presiding officer. Katong panahon may nga solistro nangita ni VP Sara kay gusto niya mahigalang ipabasa tagsa-tagsa ang articles of impeachment at tubangan ni VP Sara. Giklaro ng Chis nga dili na required nga ang usa ka impeachable official mutunga. Ang importante mo naa sa mga abogado nga mutunga og mo represent niya diha sa impeachment court. Nya karon naa may mga abogado. Nya kini mo ang procedure gud ani mga kagalaan. Ang burden of proof naa mga kagalaan sa prosecution. Ato lang explicar gamay mga kagalaan ha. Ang burden of proof naa sa prosecution. So ang defense magpaabot ang defense kung makaprobar ba sila o doon na ba yung naprubahan nila. Kay kung way naprubahan, option man na sa defense kung mo-present pas lang ebidensya di na. Tanaw mahigalawa may naprubahan, ini cross-examination bungkag tanan. Di usa pa may kikinahanglan nga mo-present ang defense og evidence to controvert the evidences presented by the prosecution nga naguba man ang ilang ebidensya. So ang option na naa mahigala sa defense. Mo nga akong example kaninyo nga sa panahon nga si Irap Estrada gipasakaan og impeachment case, naabay nito nga ba si Irap dito bisag kausa lang? Straight to the point. Mo na dakong pangutana nga mga tao dali ba magka-recall ba? Dali sa kasabot sakto dahil gisulting Atty. Rufil Banyok kadtong ila mo di. Si kanhi presidente Irap Estrada wa tumutunga, represented siya by his lawyers. Ang ila mga higalang lead counsel at the time si Attorney Estelito Mendoza, former Solicitor General, ngilngig ito ilang mga abogado nga nagrepresent nila. Unya dito may gala Supreme Court Chief Justice Narvasa. Maoy ilang lead counsel adto mga sukitig paminaw pero murag to sa legend na to sa Narvasa ang nga tubang dito may gala si Estelito Mendoza murag duha to kabugtong ilang kwan. Dayon daghan tong mga lawyers nga sa ilang team appeal diha si Raymond Forton o kini si Siegfried Forton. Ambot si Siegfried Forton hanto doon naman pakita sa impeachment may galang VP Sara. Usa sa mga abogado sa defense. Tingali kita nila may gala nga mga bagitor ng mga abogado gipada. Tanaw mga higala sa mga senior lawyers kaya naman sa mga bagitong abogado. Tanawa, nagkaanam kabata ning mga abogadong VP Sara. Antod karon kaning ambot sa kay kalaki ning maong abogado may gala ni cross examination di pa ta makahukom ha pero tanaw nako gipadadaan lang gyud ning mga bata. Unsa man ning tuigan ni graduar dili sa ingon nga unsa ha kana mga bag-ong lawyers o mga daan nga lawyers pareha rata. Pareham tag ning kuranan sa korte. Pero experience wise maguday do na gyud tay advantage pod kung medyo karang-karaan na taas-taas ang katuigan ba. Pero sa nitabuan ni padadaan lang mga kaygalaag mga abogadong mga bag-o. Ang team mga higalang VP Sara evaluate nimo kaya raman sa mga bag-o. Na di na kinahanglan mo tunga si Fortun ani kalakiha. O hasta si VP Sara may galag tan-aw VP Sara dili kinahanglan sa mutunga labi pag natubag na dito tanan di na kinahanglan. Ano ba kung sa may mensahe ni VP Sara aning kwan? Murag nasa ba ang sa may wisdom behind ani? Nga ang iyang mga abogado ta mga bata oh. Murag ang mensahe nila wala gyud murag ba ang mensahe ani ba nga sige padayon lang mo sa impa okay wala gyud or ko ang kabalakan. Mga naong ini mga abogadong VP Sara mga bata pa kayo baguhay pa na masal bar exam. Nya moy gipada ngano man og imong tan-awon inig present sa prosecution. So far ha, og imong tanawon so far, di ta makahukom sa uban. Kay basig na pa sila dugang pa nga mga kinini ang mga witnesses nga pabuto ba, bomba ba o kanang pasabog ba. O ta kasabot. Ato tagay chance ang prosecution basin pa og naa. But so far kung atong evaluate ang ilang mga witnesses nga gipresent katong last round man to hostile witness man to. May rabag manubag mahigala to si Gina Acosta day. Hinay-hinay lang tubag pero ang tubag mahigala substantial kay punto kay tubag.
Di man, Your Honor, niagi man sa, didaan man sa regular process. Kalma kay pagkatubag ba? Bugnaw nga pagkatubag ba? Nagdag init. Ato nang tagsa-tagsa hagpato na tong ang statement ni Gina Acostahan. Katubag ba isa gid mga higala tan-awa ra gud. Maayong pagkatubag oy. Nya pasa niya nganong gihatag man nimo ni Colonel Kwan. La Chica, siya man ang may expert ana, Your Honor. So karon, yung patungahon BP Sara, wa mga nimutungan na senior partner na karon sa ilang law firm nga si Siegfried Forton. Kana Siegfried Forton mao na mahigalay usa sa mga lawyers ni Ilap kaniadto. Unya do na koy mga nakuwang info nga maing laki ko ni Forton gyuday, ha. Nya kanong tungas Forton niya, gipadaman na ng mga junior partners. Kay magtanaw sa Forton noon sa television, may evaluate pa nimo god nga. Wa, katawa lang ka, kaya naman kayo sa mga bata. Wala nangita sa may gala asa man kunos BP Sara, wala man gi-require nga mutunga mga kaygalaan ang usa ka impeachable official niining impeachment proceedings. Lisod pa kay ka tumamakak tas tong kaugalingon mapil po kong ingon nga bitaw nga no mutunga Sara di ko moapil ana. Kung naay magsulti ana sila lang o niya kung panalitan katong inosente gyud dili abogado o niya wa kay bawo niya may musulti ana nga dapat gyud sa mutunga ana. Mo katawa lang tagamay kung basig inosente but kung dili inosente makaingon sa tanga iya po na intellectual dishonesty sa mga sugiti paminaw. Na ako din nagsulti nga niya sa radyo di lang ko moapil anang intellectual dishonesty mahigala nga kana na mga ingon ana. Kay ang tinuray lang yun, ang kamaturan mao nga dili kinahanglan. Mo na natabo mga higala kang kanhi presidente Irap Estrada wa siya motunga atol mga higala sa impeachment proceedings nga iyang giatubang. Hangtod na putol na lang to mong impeachment gumikan kay nag-walk out ang mga prosecutors. Pag-walk out sa mga prosecutors niadto sa EDSA og nag-EDSA to na. Nanaog si Irap mahigala diha sa Malacañang gumikan makaigalaan sa EDSA to. O mo to'y nahitabo mga sukitig paminaw. Na panahon ni Corona, wag yapon mo tunga sa Corona. Kanus aman sa Corona nito nga, adtong panahon na nga ang defense, ila ng time to present evidence. Nga ila mahigalang gipresent si Corona as one of their witnesses mga sukitig paminaw. Kanang pag-present sa usa ka respondent sa impeachment case, parihara nag-accuse ba sa criminal case? Option ka na sa defense counsel kung ila ba mga higalang kinini ang i-present ang accused or dili. Kay doon na may rights against self-incrimination ang accused. Ang uban dili na i-present labi na kung wala magkaprobar mahigala ang prosecution. But kung doon na mahigalay mga substantial nga pruiba ang prosecution, ang uban ilang i-present ang accused but mo open siya ngadto sa cross-examination mahigala kung panalitan imo siyang i-present. Mao na kamatuoran din ha. So katos Corona, ang nahitabo adto time na sa defense nga mo present. Ilang gi-present si Corona. Kani karon kang Sara mahigala patungahon nimo Sara di pa man time pa man sa prosecution. Di pa man na pa may schedule og tubagon sa Ibini Abante di pa na mo tungas pagkakaroon kay na pa may schedule. Ibalik ko ito pamahayag na Ibini Abante dong. Murag yun Ibini Abante ba ka na nangita sa mga kagilaan ko ba? Murag yun o ka na ang kanyo? Hindi na ba mo katawa? Murag sa Tanawa ang Ibini Abante. Dishonest siya nga pastor or kana na ang luwa sa kibaw yun sa rules or kaibaw sa rules nag paukyab ra ganing iya ati padayon ha man lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances.
Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.